Mga kadanlak, no? So, kumusta man mo diyan, no? Mayong buntag, mayong adlaw, hapon, udtog, asa magkaaning kalibutan, gibutang sa Ginoo, no? O pa di pagmata na ko, upay paghilam mo sa ato ang ulitawang Pilipino. Yeah, yeah. So, karon kay December naman, no? Gadulong naman yung Pasko. Di naman ginato na malihayan, di na po nato na pwedeng iatras, no? Di man presyong gugma nga atras sa bante, So karon kay gadulong namang Disyembre, siyempre Pasko na, di ba? Dulong na December. So Pasko na. Ang mga muna'y muna'y kaning bulan nga Disyembre, muna'y pinaka paboritong bulan sa mga boy o sa mga yaya kasambahay, parehas na ko, no, mga kapwa na ko mga boy o kasambahay, no. Kay siyempre 13-month pay. Yeah! Party party! Yeah! Buang nga na siya. Pero dili tanang boy ug nang makatulong sa balay nga naay 13-month pay, no? Naay uban na dili, naay ubang amo dili mo hatag. Tagaan ra sila sa kalibo, still be bonus ra na siya. Dapat ang 13-month pay daw ay kung pila imong sweldo taga bulan, mao pod imo ang 13-month pay, di ba? May tani imong sweldo 6,000. So imo makuha ang 13-month pay 6,000 pod. Kumbaga, kung sa kantidad sa imong sweldo, mao po'y kantidad sa imo ang 13-month pay. Ana na siya. Still laro. Party, party. Yeah. So, muna na siya karon, no? Muni nagpaabot may nga dugay kayo mo 25, 24. Dapat nga, ang uban na ihatag nga. Wala pa, di ba? Wala pa gadulong, pwede naman ihatag. Pero, siyempre, na may uban nga ihatag na sa Pasko para mamasyal-masyal din na ilang mga yaya, ilang mga kasambahay, katulong, mga boy, parehas na ko. Muna'y pinakalipay nga daw, muna'y pinaka-the best kay na diyan, mga best yan, mga beshi, kalamay ka. Pero dili tanan mahatagan, no? Dili tanan, akong ingon, di ba? Dili tanang mahatagan, dili tanang kasambahay, yaya nga mataga ag 13-month pay. Nadyo'y amo nga mga litsing animal, nga dili mo hatag. Isa na ko, ana. Animal. Dili ko tagag 13-month pay, dili kay Chinese akong amo. Ipatulpo, ginawa ni sila. Wala pagin sa minimum ilang sweldo. Party party, wala ko 13-month pay. Party party. Make kayo, animal kayo. Nananawagan po ako sa mga iniidolo kong artista na si Sir Bong Navarro, si Sir Jong Hilario, si Sir Luis Manzanong, napakagwapo, si Sir Coco Martin, si Ma'am Vice. Sana ngayong Pasko kahit ukay-ukay lang, masaya na ako. Presyong Divisoria lang. Family is love, pinag-isa tayo. I love you.